Sa mga lugar Flor nga di mo gustong ngatuan og ngano. Ag na gusto nga tuan beer house kay daghan dito yung mga tawo nga dautan kay dagto sila nagpagawa sa ilang gibati mag-inom mag sa kadiha. Eh. Una. Ano na to? Masarap, pastukon ka na mo. Isa na Pastil, hindi magpastil ni. Isa lagi intro. Hindi magpastil ni. Pastil ko ka na mo. Pasto ko. Guys, kabuang sa duha. Wala ko na kong ipastok. Wa may langaw. Guys, Bago na. talingaw. Wala lipad-lipad. So, muna Lagi. kay. Ting paliw to na. Ito man pution. Siyempre, pati yun. Nga naman. Lagi ni puti kay hanag tanawon. Woo! Bungi nga kwarta. Gwapo nga way kwarta. Bungi nga portaan. Kaya naman na ipatahi. Pwede ajuhon. Kani. Tambag nga gwapo or matso nga libat? Tambag nga gwapo o matso nga libat? Tambok ang gwapo. Oh, tambok ang gwapo. Pwede ko libat, hindi na maulian. Hindi na maritukig mata. Sige, next. Dakag o, gamay o. Dako go. Nga naman. Gaya po nagamay ko, marag munggos. Kani. Mag-uuma o nasa opisina? Mag-uuma. Nga naman. Medyo ni mag-uuma kay naidang ang diskarte, makakalantabi sa gunsa. Gahig o, humuk o. Ha? Gahig o or humuk o. Gaya go. Nga naman. Kaya gumuk ko, lisa din gumuk ko, na may sakit. Karne utan. Karni ugutan. Dili. Ugutan ko. Nga naman. Di ko karni kay blood. Live-in or kasal? Live in. Nga naman. Mga din ni mag-live in kay, kasi ama, ilhanay ba una, kay jag magkasal, jag kasalunan, yung nagka, ibawanay na nga, ang gawas na dito, batasang di mao, mag, yung live in kay mailan pa ni mo, yun sa dyan, pwede pa ka matras. Okay, Live in gugma ko, live kwarta. in. Gugma. Nga naman. Kay, lisod po kwarta ram, hupas man ang kuan. Medyo nang gugma dyan, kay kwarta. Lahay man ang kwarta ra. Irong subo, iring kawang. Irong subok. Kanang Irong subo, irong subo. mo yung banlugar na ito, was. Ay, irong subo ko. Kanang di mo kag-iring kabang. Nagaling ka bang kay lahay man ang pangita, kay uwagers na na. Pangabuwag. Siksing bahog ka na, guwapa nga, plato ka na. Siksi nga. Bahog ka na. Log ko na. Guwapa nga, plato ka na. Agwa pa nga platog ko na, kay pwede pa man na mag-exercise, pwede pa man na Pantig ko, ang kuom. pwede pa ma-adyo-adyo, kay sa baho. Ito na yun, ako bahog ka na ito eh. Kini. Para ba ito ha? Ito na ko na ito. Kinagwapahan ka sa tanang maot or kinamautan ka sa tanang gwapa? Ano? Sa pinaoy? Kinagwapahan ka sa tanang maot or kinamautan ka sa tanang gwapa? Oh, kinamantan ko sa nang gwapa. Kay gwapa, mga pugor Gwapa ka. magyahapon. Kani. Bahong boto, bahong baba. Nangaling ko na rin Mahal buto ko. Nga naman. Nga naman. Bahong buto pa, pwede pa man na sabunan. Abang baba, manimahong kuhan ka na, lahay na. Abang buto kay masapunan man, ang baba. Sige, ito magbugan, ito magleog. Ito magbugan. Nga naman. Pwede rin mataguan. Kani. Sinabaw, pinama. Sinabaw. Ka naman. Madin yung sinabaw ka dito mabusog. Humot nga maot or gwapo nga baho. Humot nga maot. Nga naman. Pisti gwapo lang yung baho man ka. Kani. Gwapo nga putot or maot nga habol. Gwapo nga putot. Aray ko si gwapo nga putot. Habang rin ka mawat man ka. Tambadan. Sinanay puro sa gwapo ka na. May bahalag baho. Basta kay gwapo. Sugulis na na. Kaya itaro ko nung ligo. Perfume. Itaro ko nung pahumtan. Tinanday din mo. Gani. Para hubog nga humot or buutan nga bumbun. Tumilis ba na? Insan sa? Gwapo. Gwapo nga. Kananay. Insarto. Gwapo nga putot. Di. Aw, gwapo nga Para putot. hubog nga humot. Humot siya pero para hubog. Yato kas buutan pero humot.
Ara kas buutan nga bungugon. Ano naman? Kay pwede pa man dados doktor, tambalan. Ang pura hubog din na lisod. Lisod ang bawa na. Datong tiguang pobreng batanon. Datong tiguang. Pobreng Batanan. Ara kas pobreng batanon. Ano naman? Kay datong tiguang di man na mo lumlas ng diyang pag-ibig kay mamatay naman. Ara kas batanon kay dugay pag among relasyon. Housewife, working wife. Working wife, Ano naman? madaling working wife ta kay natay ating kagalingong kwarta kaysa housewife ra kang huwat ra kag matagang kag kwarta si mong bana. Magkinamot, magkutsara. Kinamot. Ano naman? Madyo may kinamot kay dali mabusog. Aga. Pamahaw, panihapon. Pamahaw. Ano naman? Pamahaw mo din pinakadabis nga pinaka-important nga meal of the day. Buntag, gabi eh. Ito man na. Buntag or gabi eh. Pili ka. Ito man ang mutla ko gabi eh. Pili ka. Gasa ka. Buntag ba ka gabi eh. Buntag. Ano naman? Madyo na buntag. Kasi gabi eh. Kay? Siyempre buntag. Lamda. Gabi ngit-ngit. Pangag, bulhog. Asa ka? Asa ka? Pangag bulhog. Pangag. Ano naman? Pangag pwede pa pag artificial ngipon. Pastisuan. Pagbulhog. Saan naman ang bulhog? Sanglasan. Ha? Sanglasan. Kani. Upaw, taas buhok. Upaw. Ano naman? Sa mga laki. Matching. Ikaw. Kung tuloy ka, maupaw ka. Pas buhok. Kasi gamra ko dahil. Ikaw, upaw. Sige, magkitit na na eh. Kuya, lang pastok guys oy. Daspat. Kuan. Toothbrush ug sangas biyabas. Toothbrush. May toothpaste. Aw, asin. Sanga na rog biyabas bisa gaway toothpaste kuha magkiki. Ngorat mo. Hindi, kater. Napakay pastok natin. Napakay pastok. Makater? Siguro po eh. Mutan itong Hotel? ano. Guwapa lang Mara ba to. yan? Pastok ko nila. Tuwa pa ganito ti, suwasan pa ganito ti. Ha, pato, suwasan pato. Ay, so dyan. Bulot na guwapo, bright nga maot. Bulok na gwapo. Bright nga maot. Rekus bulok na gwapo. Nga naman. Okay. Bright nga maot. Di man mo yung mga tao sulis-sulis merkado ko eh. Bright siya sa hana. Yun ang dahilan. Rekus gwapo. Marami kang nanay, orang na guwapo, balag-balag. Ha, Ako man yun. sabihin sa musa ka sa dirig sa nilas. Ang Sa kansip, ubas, sa dirig sa nilas. Ano na mo? Kanang gamay nga bay, dagang bay. gamay bay. Ano man? Gamay rin hinluan. Tapuan din. Tapuan din. Guys, bans kong Rami. Hangi pastok si Rami. Pero kay Bawak, very smart man eh. Madung katubag Dali lang niya matubag. Na, una. Apulor. Nagad po di Ako mo. uwi nga si Tire una. Ako una si Tire. Sisa. Pero napi ka Tire. Kaya mo po ko katiri utro, parehara. Parang gapon. Makadilog mas tiri. Himuan na kagimo. Oo, sa uwera lang. Porme na. Tayo bright na. Right. Dahil katubag na ning dati na. Rami. Kawawan ta rin yung kaduwangan eh. Unang pastok. Na, dagan man eh. Yung sa mga lugar, Aplor, nga di mo gusto nga tuan o nga no. Ag din na gusto nga tuan beer house kay daghan dito yung mga tao nga dautan kay dagto sila na paggawa sa ilang gibati mag-inom mag sa kadiha mga budget ganahan mo ato dito beer house. Ato. Ay kaduha. Unsay mo nang tanaw sa tao kanang ano ba tong unsay mong first impression sa tao baka na una nimong makita. Koko jud tanaw ko nigtanan sa tayo na mo duko jud ko sa ilbaw ngano jud ganahan jud ko tanos ko kay talaga ko buling ma-discourage ko. Diya, kanay katulo kay na naman kas kontrol kanang uso naman tag sa social media ba mga internet na. Unsa may tulo ka website nga una nimong abrihan sa imong browser? Tulo. Pinakauna jud. Kinaunan jud Google jud. Ikaduha YouTube Studio. Ano? Ikatulo, TikTok. Di ko. Ag ikatulo na kay kanang kuan gihapon sa tawag na nga app kana bitong na editor nga app, editor. Diya. Silab. Sa mga ganahan, to, Pixel lang. tall or short? Kung ano? Tol man sayang ganahan, sa abaw short na yung napuntahan. Ah. Kaya kami Kailan ba na? ngano na dyan ni. Kapalaran na kasi nagtawag.
Minsan man, di man dito perfect at kitang tao, nobody's perfect man dyan, no? Di man dyan ka makaingin nga. Sa imong pagkatao, di ka mainggit. Minsan mga butanga nga, mainggit ka sa uban nga tao. Hamis, ug naong gagang naong puro bugas. Wala na ihang mga insecurities kasi sa mga tao. Makita ko hamis, may nga na tapag ang naong. Hamis. Diya, Nice. kita din kami nga bisag paborita. Naman dyan po tayo mga gusto. Ano sa mga gustong brand ni mo? Mga gamit na gusto mong palitan. Brand. Ug ako na Brand sa sinina ba? Kana Mga nalaman gusto dyan mo? mga Louis Vuitton kay nangarap na kay na mangarap ta dako na dyan mga Louis Vuitton, mga Hermes, mga sanina ni Heart Evangelista, nga ta mga brana. Tsa, grabe siyaro. Hindi. Kanay kapito. Yan sa imong kapuntan sa imong kagulingan nga di jud basta-basta mawa. Kaya ko naman po ko'y kapuntan sa kagulingan nga hantod karon di pa jud mawa. Ang kapungtas ang kagalingan kay og masuko ko di jud ko pang mulata. Di jud ko ako di ko madag away nga binabaay bisag bisag tukatib ko. Ug away na ganyan na wala na ba di jud na nagpanghapak pang muspot pang lapar pang lupa mo na problema na nga gusto na mawasan ko galingan man na control karon nga wa mo pining trigger ug na mo trigger ma kuyaw lagi ko kay violente ko. Nga pareha dita. Hindi plur. Mutuo kag kag. Moto ko kag pero wala kag mo balik ang kag to ana sa impierno og na impierno magani tapos langit og na langit magali. Siya grabe. Hindi plur. Sa mga butanga plur sa imong kagalingan nga. Wa jud kami nagtipid ko. Kaya bang pinabungga jud nga kuan para sa mga kagalingan nga. Wa jud ka magtipid-tipid din sa mga butanga nga wala gitipid-tipid. Make up nga na kay ug makita ako make up bisag may ganito 600 dyan na paliton kay make up ni nga na ihang luho. Isa may mga ganahang music, type of music. Para bang Kana mga solen. Di ko ganahagong sa mo di ko musasaw. Isa may mga ganahan, iro o iring. Agang ganahan. Iro kay iring di ko ganagiring kay nagagabi mo dugol man kalit lang magtungtong sa dughan di ta ginawa abi ko nadanggo na kog demonyos ang damgo. Tinaga kinaboy ang iring na ring tuog. Mong iro. Isa may mong kita ka naman dito mga kahadlukan jud, mga insekto. Isa may ding insekto nga grabe jud mong kahadlukan. Kaya ako naman po Ug kahadlukan insekto wala ra insekto adyo ra man dyan ang has kay has jud ang Okay, kahadlukan jing insekto wala kag mabumbuang. Wa, okay ra ko na ng mga base, okay ra ko na. Ako- Has jud ang kadlakan sa tanang mananap. Mo na ang gipangutana kaya ako grabe kasi ko katawanan og mga ud bisag balibog may balibog wa man ang kahadlukan. Ako okay ra ko gud makapunit ra ko gud. Kuan sports nga imong ganahan. Badminton. Ang ganan badminton ni apil ko sa una ko ang koy racket ako ka apil gagi ka group daplin. Yan pero ka apil yun jugong na pa koy racket tuana ko ron. Daan ako sa palarong pambansa. Nice. Andiyan, last na name, hindi naman ka. Kapiliin ka na. Chocolate or sex? Tukulit. Kuan kay kapoy lawas. Mas tukulit kay busog-busog pa. Gawas na rin. Mara to! Mara tayo mong gawa. May mga lingaw na rin guys. Kay Juan. Pila na kadlaw. Tulo na kadlaw man na. Wag jo na po. Pauso man sila. Pastok-pastok ko nung. Tiri pasto ka ras. Tiri te, pasto ka na aram kabaos ko. Pastok ka na. Tere. Kano po tere? Lagi mo pa ko. Sige. Pero nga daot ng isang pangutok naman. Pandog. Mara to guys. Si tere na po. Hindi na po. Naglog ka na lang ko sunod ra. Naglog. Alas 12 naman na. Naglog pila na pagtubag. Naglog. Hapog ang pastukon tere. Uy. Nagkabalsungag Kana ko. lo ay tigas. Kuya, di mo nagkabalsungag ko. Ano ba Putol ka ni Maong. Nga na dyan ang pastok. Di man dyan ka rin magkapinakinig. Sige na. Kaya pinasa